Gi-inspeksyon sa mga personahe sa Alabel Municipal Health Office, Municipal Epidemiological and Surveillance Unit ug mga barangay health workers ang mga balay sa Purok Tagumpay kagahapon Hulyo 7. Dungan sa inspeksyon, nagpahigayon sab sila og information and education campaign batok dengue ug gipahibalo ang mga tawo sa angay buhaton aron malikayan ang sakit. 12 ka mga balay ang nadiskubrihan sa grupo nga dunay pinundong tubig nga naay pito-pito kon larvae sa lamok nga nagdalag dengue virus. Nakita sa mga napasagdang mga plastic container, karaan ng mga ligid sa sakyanan ug mga basiyo sa soft drinks ang mga pito-pito. Busa gipangyabo ug gipangkulob kini sa taga MHO aron dili na mapunduhag tubig ug makapangitlog ang mga lamok nga posibleng carrier og dengue virus. Subay sa ordinansa nga gipagula sa munisipyo sa Label, mopailawom sa community service ug usa hangtod 8 ka oras ang residente nga wala nagpakabana sa kampanya Batok Dengue kung mapamatudan alang sa first offense. Multa nga 1,000 pesos ug 8 ka oras nga community service alang sa second offense ug multa nga 2,500 pesos ug 8 ka oras nga community service alang sa ikatulong offense. Nanawagan ang Alabel MHO sa mga residente nga batasanon ang pagpanghindo gawas og sulod man sa panimalay, hinluan ug ipangyabugyod ang mga nagpundong tubig ug gidasig nga kinahanglang mag-igmat ug magpakabana aron malikay sa peligro. Naglaom ang LGU ug kooperasyon sa katawhan nga mabatukan ang dengue sa lungsod. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.